Guys, oh. Medyo maputik pa yan kasi sa may putik nga kami nag-arilya. Yan, oh, may Balik pagi. guys, sasaguan guys. At ako'y magsasaguan guys Ayan na. nang makaalis na tayo dito. Pagi. No, baka tayo gabihin pa. Alimasag. May pa dito. Ayan, alimasag pa rin. Ito, alimasag din. Alimasag. Ayan, guys. Alimasag. Alimasag. Pagi. Sarap itong kinunot na pagi. Kinunot na pagi. Ay! Ano yun? Guys, ayan. Ganun yung mga ano namin. Grado nyo. At least meron tayo. May papakita ko guys. Ano yan? Life hack. Life hack. Sige.